sayang. Tawag di ulit ang tinakbana. Mang! Uy, Chris, kasayo. Sayo, jud taong kayo ko day kay. Nagsabot biya ta day nga karon ko maningil nimo. Kasayo, masan niyo mga kamanduli akong bana in town, Chris. Oh, maguhat pa day ko sa mong bana nga. Wa man gyapon di kwarta madala, maningil ako nimo oy. So, saan lang ginakapapangitag trabaho? Nga, umulakaw ko. Kasi mapilin sa mong payag, akong bana, tuwa man dambing. Apoy, Ginoo ko imang wa say mo dagit anang imong payag nga perting gamaya Uy, oy. bisan na ling, uy, haguan yung taon sa kong bana, yung panday ling, uy. Mao gani mang pero kinahanglan gid mang mubayad jud ka karon kay naay mo renew nako. Mao lagi, mobayad lagi ko niya. Saan man jud ling, wa man jud ko ilaing ihatag nimo. Ako rin yung banaw. Saan man nga? La, pwede ni Nya mo dawat kag ditulo. Saka titulo na sa imuhang payag. Dili. Ditulo atong ako mga kaanga. Puno na siyuta. Ay na lang magdugang-dugang na labad-labad dito na ako imang. Dili kami. Abot-abot lang taling kaniyot lang mapapit-abot lang tama. Abot lang ito saryo. Bakit pa di ay? Natoy dala nga. Todo. Malingit ko imang ha kay kinahanglanon kay nako karon imang ya dili pwede nga ipilin sa imuhang bana diri ug mao sa imong ibayad karon. Maluon jud na nako. Mao lagi. Ano mo kabalaka anak ko mo bayad lagi ko nimo karong adlaw di maatag ugma. Ayo. Uy nana, lab. Ay salamat kay naa na gitaon. Lab, lingkod ari lab. Salamat ni kay murag naggurupan tuhod ani. Imuha gid in taon. Sanong ka sa imuhang Be, nilapas man kag duha ka oras oy. okay ra na. Uy kay at least nakauli siya nga buwi ka. Ya unsa man akong bana nga to nakakaog tarong? Nagkaon ay. Mura magwa ni tugtog, mura magbuntag, gibuntagan. O yan. Diba pod adlaw. Eh, imong sa ning gihutdan. Unsa man may ako ani luno? Ay. Naa pa guro na mati-iti ako man siya gipay na magbutong. Wa ni vitamins? Ha? Way vitamins? Ay di man siya minom og vitamins. Siya ako man iyang inon. Lab. Tarawa mo na imang mo na ipadana ko karon imang. Hoy, Kusik pa bagod na. sus Ginoo ko nimo. Di pagtuon mo sa kong bana, mo shuffle pa na day. Imuha nang kung ano, kasi Ginoo na. Ubahan Diba, Lab? ngabil ani mong bana imang oy. Ay sus, umato na to na pwede na pagpahiran. Lab. Bayad ka pagkaasawa. Ngano nasalbahay sa masad ko, nga gusto man pud nimo lab. Okay, buot ang say gusto, ha? May pangiguro nga na ko aning kalibutan na kay sa imo kong ibayad-bayad. Ay namo pag drama-drama din ha ay mo adto kinahanglan mo adto na gimi imang. Sige, Unsa? sige dams ay kanang una lang dito dams kay. Sige ari na ko ha. Tunga na lang na sa adlaw kay mangita ako kwarta, bahalag ako na lang mamuring ay. Tungas adlaw? Naunsa ka kadako sa imong utang? Sus, ako na lang mamuring guro ani para makabuhay na kung bana. Ug Pila tungas may adlaw ra giingon? imong Pila ihatag may na ko ani ya. Dili man jud na kundangan. Gamay na lang akong girinyo ni Muling. Gamay na lang to. Gamay lang bitaw kaayo 50 mil man lang to. Gani ay apil ang tubo. Hindi kami. Nya, lamluman ni mo akong banag usa ka semana. Mas oras imang. Ah, grabe ang Ura na imang. usa ka semana. Maipas na po ng 50 mil sa semana. Oy. Ana, nagkuyogin na lang na lab. Lasa yun na natong utang lab. Binadyo ko mangutang lab para makapaway na ka lab. Barog lab, sig pabugat sa riyo kay. Barog lab. Kinahanglan na kita nga. Ayo lab. Ayaw sa mga mata. Ayo. Andam na ka sayo? Ha? Andam na ba ka? Sanandam ako ano. Magaman. Akan. Tanawa na ginoo 60 na kay ko oo. Dali na sugod na ta. Sugod na ta ba? Uy, sugod na to. Siga sa imong mata diha oy. Ayun na. Kasi nagyan akong kapoy, Adam. Ay di gina magsilbi gina ingon anang kapuyon kasaryo kay nagsabot na gimis imong asawa kay bawo di adyo ka bayad ka diri. Dena siya ro wa gyapon na ning gahi bi ato kunoy kapon bi. Ay, Lumuyo sa ana oy. Gamay ragyod. Anong gamada? Anak. Kapon lang na ako, madam. Ana lang ko ano jud din ha. Steady lang din ha tanaw-tanaw lang kung gahi. Madam. Ha? Ha? Ay dili ko matagbaw anak sa Rio. Tunga ra ra ba sa adlaw ang gihatag sa imong asawa nako. Sila makapoy ako lawat, madam. Hindi ko mamada. Ah dili na magsilbi sa Rio oy. Kasin kuroon niya ng gabi, baka ka pawawali ako, madam. Abi ato kuno suwayan bi ato ang pagahion bi. Pagahion sa nuto. Ngayon sana kung tutok ka ng madam. At andam, binjod. Di jud. Si Jog kahonat.
Talaga. Sige, pahuway lang sa kay balik lang po niya. Tigda lang sa dina. Ipahuway sa nimong lawas ha. Lalim ng sitwasyon na eh. Apoy kaigat. Asa na lang kawate? Napirma. Patay na ko. 6.5 hours later. Saryo! Saryo! Nakapahuway na ka, Saryo? Uy! Ah. Nabalik na ko! Ayuta naman nato madam. Ay, mamay pagtagpila na Uy, ko. tunga nas adlaw. Uy, tanaw na, oo. Ay, tanaw mga pala ganun. Mao gani, magsugod na gani ta. Madam. Ay, asa ka madam. Pag kaong kaon. Rituon na ko na yung mga anak. Dili na Dili mahimo, na luyahan. Saryo. Dili na mahimo, Naputol akong Saryo. ugat. Naputol akong ugat tam. Dili mo silbi, uy. Magsugod ta, uy. Kay malunggan tas gangis ani karon. Oh, tama-tama. Ay, nahuway na ko madam. Dili na magsilbi, dili na pagkubos kanina dili. Madam, ay, wala na ay. Iya lang si reklamo, Saryo. Kaya ako rin paghihapoy ning drive, Saryo. Wala ay. Kana lang ko din naagod. Ay lang pagsigi. Wala. Ay, sigsaba ba? Putan mga kawagawa na lun. Di ba tunong mga ganun mo sa sawang. Grabe pala utang kayo nga ako'y bayad. Madam, madam ka. Nalos-los na ngayon, madam. Kapuya, uy. Madam. Kapuya, managid in town. Pero kuwangan palagi ko lagi. Uy, Saryo, kuwang ko, Saryo, uy. Wala ka na itong usabi. Ay, ako rin bahala. Ako lagi drive. Lumi pa na kaya sa mga madam. Ay, sus, ako rin magpagahi, anak. Kadali lang. Kadali lang kayo. Wala yun, tama ka Kadali lang kayo. Ay, sige, reklamo. Kadali, wala pa. Hilom lang. Ako ra. Ako rin na. Ay, aggo, ay, sagay, aggo. Wala, ay, tama ka madam. Kana. Sige. Pagahin ako na imong haba. Gaya na madam. Hapit na lagi. Ako may hapit na ning gahe madam. Ayan ako luya madam. Madam, yan na hindan Sabaan ni mo, ay! Sabaan ni mo, ay! Sabak ay ka! Hilom! Hilom ka pa ko nahuman. Madam. Awa na yung laba-laba. Ay, sige, sabak diya.